Usa ka lalaking giingong nangilad unya misulay og sibat ang samdan. Human na posilan sa usa ka gwardya sa mall sa downtown area sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Samdan kining usa ka lalaki human nga napusilan sa gwardya sa usa ka dakong mall sa downtown area sa Cagayan de Oro City pasado alas 12 adlong Biyernes. Nailhan kining si Kenneth Casimero, 29 anyos, og taga Alubihid, Misamis Oriental. Sigon sa otoridad nga nakigtagbo og duha ka babae ang sospek aron iuli ang cellphone nga kinawat bugti sa nasabutan nga kwarta. Apan nangayo og tabang ang mga babae sa gwardya sulod sa mall, hinungdan nga gidakop ang sospek. Apan misulay kini og dagan pagawas sa mall, hinungdan nga napusilan kini. Naigo kini siyang tiil, hinungdan nga nadala sa Northern Mindanao Medical Center. So wala siguro sa lain choice to not to disable but to stop him using his firearms. Ang iyang ingon niya is sa tiil niya onon para just to immobilize ang tao. Ang gwardya nga nakapusil ang gidala sa Kugon Police Station alang sa dugang investigasyon. Hinoon, gidayeg sa kapulisan sa Cagayan de Oro ang pagresponde sa mong gwardya. Strong kayo ang biktima nga they are asking help sa atong security guard. And atong security guard ato siyang suportaan sa iyang statement nga he is just doing his job. Panawagan sa otoridad sa publiko nga ugaling adunay mga susamang modus o susamang panghitabo, makigkoordinar gilayon sa otoridad. Kauban si Jebert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.